13. Busa, andaman ninyo ang inyong mga salabutan, magmaayo kamong panimuot, ug laumi ninyo sa hingpit ang grasya nga gihatag kaninyo, inigpadayag unya kang Hesu Kristo. Ingon nga mga anak nga sinugtanon, ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamoy alamag. Apan maingon nga balaan man siya nga nagatawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Kay ingon sa nahisulat, kinahanglan kamo magmabalaan sanglit ako balaan man. O kung siya ginatawag man ninyo nga amahan, siya nga maoy maghukom sa matag usa ka tawo sa walay pinalabi. Sumala sa iyang binuhatan nan panaggawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo, ingon nga mga dumuluong dinhi sa yuta. Kamo nasayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang magdugta ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo, nga daw sa nating karniro nga walay buling ug hugaw. Siya ginatagana ng daan. Alang niini, bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan. Apan, niining kaulahi ang mga panahon, siya gikapadayag na tungod ni kaninyo. Pinaagi kaniya kamo nagsalig sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, ug mihatag kaniyag himaya nga tungod ni ana ang inyong pagsalig o paglaom anaa diay sa Dios. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran, alang sa matuod nga paghinugugmaay nga mga minagsuon. Kinahanglan sa kinasing-kasing maghigugmaay kamo ang usa sa usa. Sa mainiton gayud, kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga nadunot ra, kundili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagis sa buhi nga nagpadayong pulong sa Dios. Kay ang tanang pagkatawo sama sa tanaman, ug ang tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang kabulakan mapulak, apan ang pulong sa Dios magpadayon hangtod sa kahangturan. Kining mga pulunga mao ang maayong balita nga naginawali kaninyo. Mayong buntag daghang salamat sa pulong sa Dios. Dalaygon kayo ang pulong may suot, di tayo balutan ito. Tapos palakpakan na ito ang nagbasa natin. Busa, naga mo yung nasabtan? Naa? Salamat. Praise God. So, nga to ang mga butang na atong nadungog. Sumala pa sa nining 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod sa 25. Nagisgot kini sa pagkabalaan nato.
Oh. Atong basahon. Ingon niya, atong hinahinayon, no? Kung pagpasabot. Busa, andaman ninyo ang inyong mga salabutan. Sa English mo na, we must be open-minded. Andaman. Ready na. Sadyang kita maminaw sa pulong and be open-minded. Magmaayo kamog panimuot o glaomi ninyo sa hugot o glaomi ninyo sa himpit ang grasya nga igahatag kaninyo inig padayag unya kang Kristo Jesus. So we must be perseverance. Kinahanglan maningkamot ug atong lauman ang muabot nga grasya diha kang Ginoong Hesus Kristo. Inig padayag na unya niya, inig kanaog na niya. Mo ni nga atong yung lauman sa himpit, dili ta mabalhinon og unahuna. Kinahanglan ato kining pangusgan aron kita makasulod dito sa dayong kinabuhi ng mga yang gingarihan. Mao ni nga atong padayonon sa bersikulo 14, ingon nga mga anak nga masinugtanon. Ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga pangibog nga diha kaninyo kaniadto sa panahon nga wala pa kamoy alamang. So kinahanglan na alam mo gipangibog ang tao. Pero kinahanglan nga unahon usa nato si Kristo nga maibog kaniya. Nagi sa paghigugma nato kaniya sa espirituhanong panagigugma ay. That could be reflected in the eyes of God. Nga kita magitumbang hinigugmaayon mo sa usa na hindi higugma usab nato ang Dios nga nagtan-aw nato. Ingon niya, kaniadto sa wala patay kalibutan sa kamatuoran. Wala kitay Dios kaniadto. Kunon sa atong magustuhan tungod sa kadaghan natong salapi. Pamalit sa mga butang nga dili makahatag o kaayuhan sa kaugalingon. Sama ni anang pagpamalit o mga ilimnon na makahubog. Hinoon ang kasulatan ingon nga ayaw pag-inom og lulong tubig lamang. Pag-inom og bino nga arang makaayo sa imuhang puto-puto. Pero ang pag-inom is different from drinking or drunk. Kaya ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Labi na kini mga talamnon nga nakita siya ang pananawon sa diyang siya namulong ini nga magpaturok kita sa tanang matang nga talamnon. Apil na diha ang tubo. Kaya kanang tubo muna gihimong ilimnon. Labi na kining lubi. Dunay ilimnon nga lubi nga sama sa ingon nila nga tuba. Apa nakita kini sa Ginoo sumala sa Genesis 1:11. Bisan manggani ang mga marijuana o cocaine o sa tanang mata nga may ilang bigitan kini sa pagpangayo sa atong balatian. Iya kini gibuhat o gipaturok. Apan kung mulapas niya kanianang pag-abuso niya ng mga tanom, labi na ka ng mga produkto, sama sa paghubog-hubog, sama sa sobrang panigarilyo,
Kunya kung wala na kwarta, mangita na gyud pamaagi. Oh. So dili kana mo na ang gihisgutan dinhi. Nga kaniadto sa wala pa kitay Dios. Ang atong tiyan mao'y atong Dios. Kay kung gusto nato sa atong palitong naa, apan sa dihang magkalisod na ang tao, musangpit na siya o Ginoo. Sa unang panahon, grabe pa nato kabaskog sa atong lawas. Nalimtan nato ang nagbuhat, nga mao ang magbubuhat, ang buhi nga Dios. Nahikalimot ta kaniya. Tungod kay baskog pa ta og lawas. Daghan tag mga bahandi sa lapi. Apan sa dihang kita mo aksyon na og kaluya og muhigda na sa banig. Musangpit na diay ta og Ginoo. Tinuon ang Dios, gaingon nga bisan kinsay nangaliya pinagi siya ngalan ug nagabaton sa mahinulsulon nga kasing-kasing walay pili bisan unsang matang nimo nga imong relihiyon kun imong giampo ang imong kaugalingon ingon nga hugot ug kinasing-kasing sa pag-ampo ubang sa pagginulsol ang Dios maminaw. Kay sumala sa Juan 9 versikulo 31. Ang Dios bisag unsa pa ka maayo mo ampo kun ang atong kasing-kasing napuno sa pagdumot, napuno sa kasina, napuno sa pakigbingil. Ang Dios dili gyud maminaw niya na mo. Dili gyud sa maminaw. Bisan man gani sa paghalad sa atong buhi nga lawas, sa pagsimba, sa espirituhanong pagsimba, sa espiritu sa kamatuoran. Dili dawaton ang atong paghalad sa atong lawas nga buhi. Kay aduna man paman kitay tao nga wala nato mapasaylo. Kay kung imong gipasaylo ang tao, mga igsoon, tataw kayo nga ikaw usab gipasaylo na sa Ginoo. Kay mo man na iyang ginaingon nga kinahanglan magpinasaylo ay ang usa ngadto sa usa. Maingon man usab kita mo pasaylo usab ngadto sa Dios. Kay minuto, adlaw, bulan, tuig halos ta nakasala. Kay sumala sa Roma 6 bersikulo 8 hangtod sa 10. Walay usa nga matarong ang tanan nakasala. Ang tanan nakasala. Batag tigulang nakasala. Sa ato palang sinultihan nga mokalit ng tao paninghag, singka. Isa na sa matang sa pagpagkasala. Muna kita kinahanglan atong himpiton ang atong panguna-una. Ang atong salabutan nga kinahanglan kung unsay madungog natong maayong pagtulunan. Nining adlaw ayaw ninyo palampasi mo igsuon. Tinguhaan ninyo kay usani kadakong bandi. Aron unya kita makakabot sa maong dakong kaluwasan ini padayag na una sa atong Ginoo. No. Ningon sa diri dugang siya. Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo. Kinahanglan kamo usab magmabalaanon sa tanan ninyo pagawi. Nagtawag ka sa atong Ginoo, amahan nga labing balaan. Nya wala day nato nalimtan day nato ang atong kaugalingon sa pagpakabalaan. Di ba insulto na sa iya ha? Bugal-bugal. Nagtawag ka niya nga amahan nga labing balaan. Kaya nga atong kaugalingon dili balaan. Dakong insulto na sa iya ha? Mas may pa dili lang kamo tawag og balaan. Mingo na lang ka magampo ka amahan. Nasayod ka na kung sa akong nasunahon na. Amen. Mu-amen na lang ka. Di na dagag ampo. Kaya nga no, ang Diyos sayod na daan sa imong wait, kung sa imong igalitok, o kung sa anaha sa imong manahuna o kasing-kasing. Palakpakan na itong baguhan. Sayang ba yan? Sangpitan niyang balaan. Dili ini panginsulto sa mga
ani ang naminaw. Pulong ang atong gisulti, atong nadungog. Pulong ang atong nadungog. Juan 1:1. Sa sinugdan mauna ang pulong. So wala pa mahimo ang langit ug yuta. Ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Ug ang pulong nahimong tawo nga mao si Kristo. Siya ang panganay nato. Ug siya ang unang gibanhaw sa amahan. Siya ang atong kamagulangan, giisip nato siyang igsuon kay siya nagpakatao sa usa ka masalanon nga lawas nga mao si Maria. Igsuon nato siya sa dugo. Muna nga may hinungdanon kini natong kagalingon nga magawi kita ingon nga balaan. Kaya may ingon sa sulat, kinahanglan kamo mabalaan, sanglit ako balaan man. Ug kung siya ginatawag man ninyo nga amahan, siya nga maoy magahukom sa matag usa katao sa walay pinalabi. Sumala sa iyang binuhatan. Nan panaggawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo ingon nga mga dumuloong dinhi sa yuta. Kung siya balaan man na ingon niya o siya gitawag nato nga amahan, siya maoy maghukom sa matag usa. Sumala sa atong binuhatan maayo o dautan. O wala siya pinalabi. Wala siya pinalabi. Dunay pabor-pabor. Dili man pareho sa natong itinawhanon kundi sa korte. Kung kinsa to lapat og lawom og bulsa, puno. Motoy desisyonan nga mudaog. Apan sa atubangan sa Dios, kita mga tubang sa adlaw sa paghukom. Patas tanan. Kay makita nimo unya ang imong gibuhat. Dunay CCTV ibutang sa Ginoo. Tanang mga tao hukman nga nagabuhat sa maayo dautan. Apan kung kita nagkinabuhi man diha kang Kristo. Ug nagagawi kita ingon nga balaan. Kita dili na ta hukman sama ninyo. Di na mo hukman mga isu. Nga naman. Unang Tesalonika. Tungong basahon, di na mo mahukman. Yung lang, sabi ng Espiritus kumaturan, di na naluwas. Ayaw mugtuo, anak. Kasulatan na magbasi. Kinanglan, pero na'y kondisyon, kinanglan simbahan siya. Na'y kondisyon. Dagang mga kriteria. Anong ko, isang pag nagsimba sa Espiritus kumaturan. Pero ang atong nikaugulingin, wala nato nabalaan. Di hapon ta maluwas. Una yung niya, sa unang Tesalonika, kani, dili iniingon nga, kaya ulingon akong pagbulutan. Kung dili mo ni ang sulti sa Espiritu. Ingon niya, sumala sa unang Tesalonika 4, versikulo 15, 14. Ingon niya, kay maingon nga, kita nagatuo man nga si Kristo namatay o nabanhaw. Maingon man usab sila nga mga nangamatay, pagkadadon raon niya sa Dios. Pinaagi kang Jesus, uban kaniya. Iyon niya. Sa 15. Kay kining among ipahayag kaninyo, sumala sa pulong sa Ginoo, nga kitang mga buhi, nga magapabilin pahangtod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magauna kanila, nga mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya, gikan sa langit. Inubanan og singgit.
sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manulunda o sa tingog sa trumpita sa Dios o unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mamangon mo una pagpamangon. O kita nga mga buhi pa nga nahihabilin pagasakdaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. So dili na tahukman kung kita mabilin pa nga buhi. Anto siya ang pag-abot. Di tahukman. Panguhaon ta niya. Iya ang panguhaon siyang pagbalik. Muna nga ang iyang saad. Yun nga ako mo ato sa maan. Sumala sa buwan 14-15. Diin ako gikan aron magaandam ako og luna alang kaninyo. O ako mo balik aron sa pagkuha kaninyo. So dili na ta mahukman. Kuhaon na ta niya. Iyan na tang kuhaon. Ang iyang hukman katong dili mga balaan kay ang hukom sa Dios patas. Makita na nato ang iyang ang atong binuhatan. O bisan kinsa nga wala masulat sa libro sa kinabuhi. Kini pagabugkuson pinaagi sa pagsugo sa atong Ginoo ngadto sa mga manulunda. Kining mga tawhana nga wala nagabalaan ug dili wala nagbaton sa may nulsulon nga kasing-kasing ug wala nagatuman siyang sugo ingon man siyang kabubuton. Bugkuson ni murag binog murag mga sugnod. Bugkuson sa mga manulunda dagko ka na mga manulunda lampas pa sa lubi. Kita bugkuson ta o isugnod dito sa nagadilaab nga kalayo. Mo man ay atong tingahon nga masugnod ta dito. Dili gyud. Di gyud di ta maningkamot gyud ta. Magkahiling kawasan ni anang kalayo gitagana sa Dios alang sa mga yawa. Magbantay ta. No? Kita man ang iyang panguhaon. Ibrohanon 9 versikulo 27. Sa iyang pagbalik, dili na siya magisgot labot sa mga sala sa mga tao. Kung dili, ang iyang buhaton, iyang ang panguhaon, ang mga tao nagatinguha sa iyang pagbalik. Tinguhaon na to siya. Unang di, tambagan na rin kinanglan, magpakabalaan ta. Ako gani gitambagan ini. Kitang tanan. Wala exemption. Diyos ang nagsulti ani. Dili tao. Siya ang nagsulti ani. Sumala sa pulong na atong nadungog. Siya ang nagsulti. Nang panagawi ka mo uban sa kahadlok. Bago lang kong nag-iskot o kalay. Di ba tamahadlok? Bumitaw na ang Ecclesiastes 12:13. Ang tanan na dungog na. Tanan na dungog na ninyo. Kahadluki ang Dios o bantay ang niya mga sugo. Kay mao kini ang tibuok katungdanan sa matag usa nato. Tibuok gyud katungdanan nato ni. Sumala sa Ecclesiastes 12:13. Nan managawi kamo diha uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo. Ingon nga mga dumuluong dinhi sa yuta. Dumuluong raman ta dinhi. Gihimo lang ta diri sa Ginoo sa kalibutan isip mga foreign inhabitant. Namuyo rin ta diri isip sama sa mga langyaw. Dili ta magdugay dinhi sa kalibutan mga isuod.
hindi tayo magtakal dito sa mundo. Mga bisita lang tayo dito sa ibabaw ng mundo. Mo bitaw nga paningwao na to. Kay kita dili ta taga dinhi sa kalibutan. Kita taga dito ta sa langit. Mo bitaw na siya mobalik aron sa pagkuha sa mga iya. Ang Dios dili makakon mag-isuon. Mobalik yun siya. Ingon niya, kamo sayod nagikan sa walay hinungdan nga mga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan. Dagantag mga pagtulunan sa una nga atong gisunod sa atong ginikanan. Ayaw mo basa sa Biblia kay makutaw inyong utok anak. Kasagaran yun nga kumadungog sa atong mga ginikanan. Kita nyo ng rebulto, muna yung simbaha. Kita ninyo ng dako kay krusutiho, diha mo simba. Oh. Idolatry, suko ang ginawa na. Kaya ano? Ang nagbuhat anak, Ginoo ba? Dili. Yawa ang nabuhat anak, aron ilihis ang imuhang paghigugma ngadto sa Dios. Mubitang na ninyo ng Ginoo, higugma ninyo ang Ginoo sa tibuok ninyong kasing-kasing. Tibuok ninyong kalag, tibuok sa labutan, bisan pa sa atong kusog. Una ito siyang higugmaon, simbahon na to siya, di ta mo simbaan ang mga rebulto. Dili mo kung, kini man kung nabasa man kung nato. Una kita gipahimangno ano sa kita, biyahe na to. Dinhi na ta, sinuod nga ipasimba. Bitaw na nasayod man ta sa una, kung unsay mga pagtulunan sa atong ginikanan. Apan kato nagpabiling kato nga walay hinungdan hangtod karon. Walay mga kapuslanan nga mga pagtulunan. Nga naman, kaya naman tang gilukat, pinaagi siyang kamatayon diya sa krus. Yatang gitubos siyang hamiling dugo. Munang ato siyang pasalamatan mga igsuon. Nga pinaagi sa Dios nga nahigugma kanato. Oh. Nga ang iyang pagtubos nato dili sa lapi o bulawan o unsa pa man, kundi ang iyang kaugalingong lawas aron lamang kita matubos sa paagi nga siya nihalad siyang kaugalingong lawas sama sa usa ka nating karniro. Mao nang maigsuon nga dili nato palampason kini mga butangan na atong nadungog. Importante yun sa atong kinabuhi. Kaya kanang mga butanga, mga bulawan sa lapi, unsa diha, madugta rana. Apan ang pagluwas, pagtubos sa Ginoo ngani kanato, dili kini magkupas, ug dili kini mahanaw, kundi makig-uban ta niya, unya, pag-abot niya, hantod sa hantod. Oh. Bisan manggali kita gatinga ta. Matarantar na ta. Tawag ka si Kuan, tawag ka siya. Kinanglanon pa ba nato na buhaton? Dili na igsuo. Kung dili, puyo lang ka sa balay, luhod pa. Pasalamati ang Ginoo. Kay basin unya hatagan pagag milagro. Apan kung kabubuton man sa Ginoo, kung kuto ba ka diha ni urasa. Pasalamati gyud siya. Kay ang tao niya sa diyang siya mamatay, mupahulay na siya sa pagbuhat. Ug ang iyang mga binuhatan mukuyog diha uban kaniya sa lubnganan.
Nabay bulawan ang mukuyog. Nabay trilyon, quadrilyon, kintilyon nga sa lapi, mukuyog diha nimo sa imong lubnganan. Wala. Kundi ang mukuyog ang atong mga binuhatan. Mao ni mga igsuon, no? Siya gitagana ng daan alang ini bisan sa wala pa ang pagkabuhat sa kalibutan apan niining kaulahi ay mga panahon siya igapadayag sa natungod na tungod kaninyo. Bisan wala pa tanang tao o bisan pa wala pa ang kalibutan, naa na si Kristo. Kaya siya ang sinugdan ug ang katapusan nga mo ani balik. Pinaagi kaniya kamo nagasalig sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay o mihatag kaniyag himaya nga tungod ni ana ang inyong pagsalig o paglaom anaa di ay sa Dios. Amen. Oh. Ayaw mo salig. Ayaw mo salig og tao ay suon. Sumalig kamo kang Kristo. Si Kristo lang inyong ipatuhok sa inyong kasing-kasing ug salabutan. Ayaw ay patuhok ang ngalan sa tao. Kay wala nay laing ngalan nga gikahatag dinhi sa silong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Dili pinaagi sa kung ngalan maluwas mo, kundi ngalan ni Ginoong Hesus. Muni ang timan-anak nato. Sa naulay ninyo ang inyong mga kalag pinaagi sa inyong pagkamatarong, pagkamasinugtanong, sa kamatuoran, alang sa matuod nga paghinugmaay nga minagsuon. Isa dahil ni ang matawag natong matarong sa pananaw sa Dios kini managhinugmaay nga managsuon. Igsuon, brad sis. Nga sa kalit gitagad lang nimo siya karong adlaw. Pagkaugma wala na. Inang lang atong pagtagad o atong pagigugma kaniya isip inigsuon. Magpadayo na bisan pa hangtod sa katapusan nimong ginhawa. Sigugma imong mga kaaway, imong mga kaigsuunan. Ini dila ako ning tambag, ang pulong nagtambag na to ani. Kay kita giulay na nato ang kalag pinagi sa pagdawat kaniya. Gipurify na ang ato ang souls. Kay kini mo umani mo atubang unya at pagbalik sa Ginoo. Gawas niya atong mapabiling nga buhi. Oh. Ingon niya sa dugang kamo gikaanak pag-usab. Yes, very good. Kita gikaanak pag-usab. Kanang gikaanak pag-usab. Kanang usa ka balaang sakramento ang pagpabautismo. Lubong kaya tubig, paghawas sa tao, bag-o na siyang pagkatao. Dili na ka manulti o pamalikas. Magasulti kita og mga sinultihan nga arang ikahimutan sa Ginoo. Kanang sinultihan nga tinimplahan og asin. Oh. Ingon sa pulong sa Dios. Kay kita gipanagtawag ingon nga nabalaan na diha sa balaang sakramento nga mao ang bautismo. Isa ba itong wala pa na bautismo diri? Isa daw kamot? Ayaw mo turuan ng dagkong congregation nga ang bautismo, anaon lang o. Bu. Di na mao. Tulumano na ni Baal, iya si Awa. Wala ko naghukom nila. Ang bautismo, dinhi gayon sa kasulatan magbase.
Bako lang tayo isgot. Pagkatao, pag-usap. Ang Tito 3, wartong basahon. 5 ba na? Ingon sa din sa Tito 3:5. Ingon na diri. Ano ba itong Tito? Oh, 3:5, yun yan. Kita iyahang giluwas o gitubos dili tungod sa mga binuhatan nga himo nato sa atong pagkamatarong, kundi tungod sa iyahang kaluoy pinaagi sa paghugas o pagkatao pag-usap o sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Yun ani ang pagtawag niya kanato. Kita iyang gibag-o pinaagi sa pulong sa Dios. Kay kung imo ning tumanon ang dawaton uban sa kaagop ang pulong sa Dios, then ikaw magabautismo, pagabautismohan ikaw sa ngalan ni Jesus. Imong madawat ang balaang Espiritu Santo nan ikaw usab mahimong balaan. O kanang Espiritu Santo makig-uban nato hangtod sa katapusan yugto sa atong kinabuhi. O makig-uban usab kita kang Kristo sa iyang pag-abot. Muna ang mga pulong ngangay na itong sagupon. Yun yan. Kamu gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot, pinagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Pulong sa Dios ang nagpagbag-o nato. Sa kuang kaugalingon lang, pulong ang gikanta, nakadungog kanta. Perting dangoy ako. Kay gidawat nako nga ako usa ka masalanon nga tawo kaniadto. Palm sa diyang gibag-o ako sa Dios, pinagi siyang pulong sa pagbautismo sa ngalan ni Jesus. Dili wala nako nanulti og pamalikas. Nakadungog ko sa kuha diri nga naningka. Ako nagpakahilom lang ko. Naniid lang ko sa mga kaisuunan din. Kung sa'y mga taras sa mga tao. Mga ang Diyos usab maniid usab sa salabutan o sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Kung sa'y anaa sa sulod. O takos bakang mudawat sa maong dakong kaluwasan ini balik na una ini. Naranay dakong question kung takos batang mudawat. Kaya ang kinabuhi sumala sa 24 sa 1 Pedro 1 sa 24 sa versikulo 24 yan. Kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman. Kita nyo ng tanaman nga mamulak na. Kita nyo paligid. Muusap na atong kinabuhi sama niya na. Ang tanang kaanyag nini sama sa bulak sa tanaman. Para nini. Nindo tanawon kaanyag. No. Nindo kayo. Apan ang pulong sa Ginoo magapadayon. Padayon ta. Ang tanang kaanyag nini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya ug ang kabulakan mga pulak, mga laglag. Musab na atong kinabuhi. Nga bintras baskog pa ta sama sa maanyag nga tanaman. Basi unyang hapon, basig mukalit ng taggatumba sama sa bulak nga malarag o mapulak, mahulog. Ang kuyaw kung mahulog tagikan sa kamot sa Ginoo, busang mangandam na ta isu. Kaya ang panahon karon naa nata sa malisud kay panahon. Linog ka ng paglinog lang. Sangpit lagi Ginoo lagi. Una, isud. Kini pulong nga mao ang maayong balita lagi kawali kaninyo. Maayo kini nga balita. O
kung aduna may magawali og maayong balita nga supat na sa atong nadungog gikan niini. Ayaw ginyog tuo ana. Ayaw mong tuo. Ipatunglo pa gani yung tawhana kanang nagawali og maayong balita nga supat sa atong nang nadawat. Ipatunglo siya. Sumala sa Galacia 1:9. Kaya nga naman, anong di man natin sa tunglohon? Daghang madamay kalag anang tawhana. Daghang madamay. Una nga, kinahanglan magpabiling tagligon sa atong paggawi, sa atong pagtuo, uban sa pagigugma ngadto sa usa ug usa. Lakip na ang hugot natong pagigugma sa Dios, pinagi sa paghalad sa atong lawas ug buhi diya sa espirituhanong pagsimba. Amen ba? Palakpakan nato ang Ginoo. Unsa mga igsoon, doon na kumain tayo dakong oras, ato kini ihatag sa atong igsoon na hubin ng Kristo. Palakpakan nato. Andam-andam na, dundun, Antikristo. May bunto daton tanano mga kaigsunan o ang mga dumuluong alaan di karon sa Espiritu sa Kapaturan. Kami po nagpasalamat po ninyo nga ni susi mo aron masabtan ninyo ang pulong nga giingon diya nga susiha diya sa Duswan 1:5. Susihan ninyo ang madag espiritu kung maoba. Mula karon nga kuan sa itong ministro ganiya nga unsay giingon ni Ginimsus diya sa 1:4:21 hangtod sa 24. Unsay giingon niya? Babae umari ka. Kamu nagasimba sa wala niyo ili, kami nagasimba sa among nailan. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo, apan ang takna taliabot ug karon mo na. Mula karon bulahan mo nga naa mo diri, nga maminaw mo sa pulong sa Dios. Unsay giingon niya sa mga katawhan? Kadaghanan bitaw sa tao atong ginikanan nituo sa tanan nga pagtulunan bisan asa. Unya niingon pa gyud nga nakaila sila ni Ginoong Hesus. Atong sabton mga kaigsunan dumuluong o tama ba? Pero ang pulong si Ginoong Hesus man kung pangutanong ka sa imo lang pagtuo nito ka kaya ni Ginoong Hesus sa iyang pulong ang namulong si Ginoong Hesus. Sumala sa 1:4. Giinan niya ang babaeng Samariano niya, kamu wala ka ilyas inyong gisimba, kami nakailyas sa among gisimba kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudyo. Apan ang takna taliabot og karon mauna ning mga panahon na nga ang tinuod nga magasimba sa amahan diya sa espiritu ug sa kamaturan. Kay kini ang gipangata sa amahan nga managsimba kanya. Ang Diyos Espiritu. Kinahanglan nga diha tam simba. Ang gasultian ni si Ginoong Hesus mismo. Muna nga kung gaingon ta nga kita gasimba ta sa Ginoo, unsay giingon sa Matthew 7:21. Pamahawa kamo mamumuhat og datan kay wala ko kamo ikaila. Muna giingnan ta gyapon ni Ginoong Hesus. Base maingon mo kami nagigo, dili na igo, kung dili pag kuana sa ato ang mga kasing-kasing o ang pulong mo na giingon niya sa Marcos 15
Marcos 15 nga giingon niya, panglakaw kamo og isangyaw kaninyong pulunga sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo o magbaptismo maluwas apan ang di mo tuo paghawakman sa silot. Pamalandungan nato na kinsa may bautismohan. Bata o antigo na mo sabot sa pulong sa Diyos. Dili gyud bata ang paalala. Kay kitang tanan ako o kamo ang matag isa nato natay tulubagon sa matag isa nato munang isangyaw ang pulong munang giingon niya sa 1:14 kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sunggo ug ako mga muyo sa aman ug kamo akong padad-an ug manglalaban nga makig-uban kaninyo. Dili ang kalibutan dili makailaan ni makakita. Kamu makakita kay siya anaaman sa sunod ninyo. Sadyang nabutismuhan ka, ang Diyos daanan nimo. Kay ang 1 Corinto 3:16 ang templo sa Diyos mao kamo. Kung kinsa to'y magalaglag ang templuha, iya pong pagalaglagon. Mula nga ang pulong giingon niya, parehas na ako, kaya dili na ako pag-unsa no, magkabakok medyo ko. Alam mo, munay kuan, mo inom ta. Wala ang pulong ni Supak man. Kaya niingon man siya nga, diya sa 1 Corinto 3:16, nga, ang templo sa Diyos mao kamo. Kung kinsa to'y maglaglag aning templo, iya pong pagalaglagon. Parehas na mo tabako, mo inom, kinsay galaglag. Sa imong lawas, kami no? Kita, muna nga sabto na to ang pulong. Na kaya ang uban mo God nga makabati sa pulong mga magigo. Dili, manaigo. Kung muna giingon niya, kung nahibugma ta, kung nahigugma ka, pareha sa imong anak, gihigugma nimo, kinahanglan, imo ganang batunan ang maayong pagtambag sa imong Ginoo, sa imong anak, bunalan pagalit nimo. Ang Diyos pud anak pud. Kay ang iyang pinalangga nga anak yang pantunon, kay kung dili ko na niya pantunon sa ato pa, mga pinaangkan na ikaw. Muna na kita magsakit, kawaladun na to. Kung dili na to, iko anang mga butanga. Dili na to walaon. Ang pagbadbad lang ana sa atong mga sala, kay kitang tanan makasala. Sumala sa Roma 3:23, ang tanang tao nakasala huwag nawadan sa himaya. Roma 3:23. Kung saan na to pagbadbad sa atong mga sala. Parehas ron nato, natay mga bago, pagbadbad sa sala sa inyong pagkadautan, maura ang pagbuasa. Kaya nga no, ang Isaias 1:18, bisan unsa kapula sa imong mga kalapasan, akong papution sama sa balibo sa karnero. Pagkaino, anak lang ang pagpuasa. Mula'y giingon Diyos diri sa balaang kasulatan. Ang pagpuasa pod nato, dili pod nga nisulat yapon na sa Zacarias 9:18. Pagpuasa kamo sa ikapat kabulan, ikalima kabulan, ikapito kabulan, o ikanapulo kabulan. Muna ang pagpuasa. O na ang Esther 4:16, pagpuasa kamo sa tulo ka adlaw nga dili mukaon nimo inom. Muna iingon niya, dili sa tulo ka adlaw nga dili ka mukaon nimo inom. Ngano, maingon man ang tao diha, di ko kay may kaon. Wala kay salig sa Mateo 4:4, nga dili ra kamo mabusog sa ilimnon o kalanon. Mabusog usab kamo sa pulong nga nagagawas sa baba sa Diyos. Kining pulong
Sadyang wali ang mga evangelist, mga pasto, ang mga ministro, maminaw mo. Sadyang paminaw niya, muna mabusog ang inyong kaugalingon sa pulong nga nagadala o kinabuhi. Kisabay na buhat na to. Sumala sa Juan 1 sa sinugdan mauna ang pulong uban sa Dios. O Dios ang pulong. O buhay na nahimong di bisan unsa diri sa silong sa langit kung dili pinaagi sa pulong o ang pulong nahimong tao. Kinsay magpahimo to sa ang pulong? Kita. Kinsay mo dawat? Kita gyapon. Kitang tao mo na gisugo mo nang sige nung uso sa diya pa siya sa langit, wa pa siya sa kalibutan. Tag panagnanadaan sa Isaias 9:1 nga magpakatao. Tao siya. Sa diyang natao na siya, sa diyang ngayon, di sangyaw niya ang pulong. Unsay giingon sa mga tao? Ang una niya ang gikuanan, ang saksing ba? Aw kaniyon sa balista. O sa giingon ni Ginsos, giayon niya, ni reklamo ang mga tao, nganong nagbuhat si Ginsos adlaw nga igpapahuway. O sa giingon ni Ginsos, kung mahulog ang inyong mga kandili, ba din ninyo pagaluson? Mula nga, kitang tanan, mubasi ta sa balaang kasulatan. Ayaw mo ito, pareha na mo. Parehas na mo nang hatag mami o mga bersikulo nga bagay sundon sa tao. Dili na ingon nga pagkuanin ninyo, pagkuan nga nahigugma ta kami nga mga alagad, nahigugma ninyo. Muna iyang ingon sa 1:14. Kung nahigugma mo inyong pagkatumanon, sugo sa Ginoo. Ang ubad nga maigo sa pulong, musuko, magigo man na sila. Dili, gihugma ka. Sumala sa gisugo sa Ginoo, kami po nahigugma sa matag isa ka tao. Kagiingon man niya, pag hinugma ay kamo ang matag isa. Ingon pa man ganin niya, higugma ang imong kaway, sama sa imong kaugalingon. Anya mo na ilisod. Kay ang Diyos hugma. Kitang tanan, bisag kung saan na ito balansi. Magkabati lang tagtingog, bisan sa ako magkabati lang kong tingog. Nga dili maayo. Kuan din na sa imong kasing-kasing. Muna, giingon niya sa Matthew 6. Sa dihang makasala ka mo, ayaw ninyo papuni. Takpi ang imong pultahan o paghangyo kamo kanako. Unsay giingon niya? Ingna ani pag-ampo amana mo anaka sa mga langit ipagdayeg ang imong ngalan kung babot unta ang ibong girian dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano na mo sa patag adlaw ihatag mo kabong adlaw o pasaylua ako sa akong mga sala. Ingon man nakapasaylo kami sa nakasala kagaw. Wa na ilaing yaw-yaw. Dili ka maingon sa tao nga, pasaylo ako brad, ang pulong nagsulti na dan, kay kung tao ay mong pangayiwag ka pasayluan, dihan na mo mag-away kay magpasigarbon, da. Ngayon malikag pasaylo na ko, muna i-ingon niya din. Ang tao kung pakayuan nyo kapasayluan, magpasigarbo sa iyang kaugalingon, maglalis sa mo. Takpilan ang imong putahan ug paghangyo kamo kanako. Inaani pag-ampo. Ipangayoan man nimo pasaylo ang nakasalan nimo. Ikaw po nangayo una og kapasayloan. Kung ang Dios imong gituman ang iyang sugo, ang imong dili na musuko nimo. Kay lunggon ang imong pag-ampo kung di kinisingkasing nimo ang imong paghangyo sa Ginoo. Siya may nagtuglo na inaani pag-ampo, pagpangayo o kapasiluan. Kaya kung dili ka mangayo pasaylo sa diyan nakasala ka, unsay giingon sa kasulatan? Sa diyang pahapunan nimo, ang yawa nga nisulod sa imo ang lawas, pagkagabi magdala na nagpito. Mula ang tao maut-ut, magsakit, kay dili siya ka kuan sa iyang
Di siya kapasaylo sa iyang nakasala niya. Siya mo'y mautot. Nga bulahan pagkatong wala masayod. Pero ikaw nga nasayod, muna'y importante nga kinahanglan ato yung itugyan o mangayot at kapasiluan sa Ginoo. Say, dali lamang kayo pagpakayo pasilo. Ang importante yun sa diha nga nasaan man ta ang pagpuasa. Kay kung imo yun nga kuanon ang tanan gikan sa Isaiah 58, kuanin mo na isugod nimo sa uno ang kalibutano na nga pagpuasa. Pakigbingkil sa kumok ug dugo. Pero sa 5, ginoon niya mo kaniyang kuan ako ka puasa. Pagbadbad sa sala sa inyong pagkaduotan. Pagtangtang sa mga yugo. Ngano nakamatay yugo. Ang atong mga ginikanan, atong mga simbahan, di ba gisugo ka, ilahadong tumanon, muna yugo. Sabto na to na. Muna nga, pagtangtang na, pagpuasa kay, sa diya man nagpuasa ka, gipwan yun ng pulong na gipwan yun sa mga katauhan. Kaya, ikuan yun mo aron ang tao maminaw sa pulong sa Diyos. Unya mo manay pagdawat nimo sa dihang makahuman na pagka duha ka adlaw ipadayag. Kay ang matag isa nga balaan makakita sa anak sa Diyos. Sumala sa Juan 6:40. Ngano, maingon mo, makita ba diay? Asa man makita? Diya sa butang. Diya sa bato. Ngano, ang buhat 4:11 kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod apan nahimo inyong pangulo sa pamagan uway kaluwasan ni bisan kinsa sa silong sa langit nga pinaagi nini maluwas ka mo. Wala adto mo wala mo adto mo na mo butang wala. Mayon nganong makita mas bato. Ang uno makita, mahikap, masudong o katingalahan sa imong mga mata. Ngano, kita aman sa espiritu nga na kuan di ba si David? Ang Salmo 89:26 unsay gituaw ni David? Ikaw lamang amahan ko, o Diyos ko, ug ang bato sa akong kaluwasan. Naingon si David na. Diya napunta sa buhat 2:25. Unsay gingon ni David? Makita ko ang Ginoo kay siya anaaman sa akong tuo. Maingon yung uban nas kasing-kasing. Pero ang dasa niya grasya munang bato. Ang butang kay ang pinadaya 2:17 nagsulti gyud. Kung aduna ka mo igulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Kung adunay magbadaugon pagkatagaan mo siya og mana og gamay batong puti nga way lain makabasa kundi siya lang nga nagmadaugon. Muna nga ang 2:1:8 hangtod sa 9. Bantayin ninyo ang inyong paghago nga dili unta hinuon kapilian hinuon makadawat unta kamo og hingpit nga ganti. Ganti munang butang. Ang 9, bisan kinsa nga nagauna kung dili magpabilin sa pagtulunan ni Kristo, siya wala makapanigya sa Dios. Siya nga nagpabilin sa pagtulunan ni Kristo, siya nakaangkon sa amahan ug anak. Pamalandungan nato ang atong gisimba og kinsa isulti sa Juan 4:21 hangtod sa 24. Sige nung Isus, paminawa og naisulat ba ang ilang mga tanan na to pila ka reliyon ang gitukod. Ngano? Kinsay kapalansan sa tong Ginoo? Kinsay kapalansan? Basahon ninyo ang Mateo 23. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Alaot kamo mag-eskriba paresyo mga maot. Inyo lang ipangortahan ang mga babaeng balo. Aron pag ilad sa mga tao, naghimo kamog hatagas nga pagkaji.
o nagabugnas kamo katakas. Di ba? Muna nga nangasuko ang mga pare o pastor o kagi. Kinsa gipalansang? Sila kanang gihimo sa ako katoliko mapod kanang gihimo nato nga city palabras. Giunsa man nato pagsabot ang pulong. Nga ang Juan 10:15. Juan 10 mula may basahon pagsugod sa kuan Juan 10 paana yun na antod sa 12. Kinsa? Kita na sayod nga ang gobernador ng hilaw kay wa siya nakitang sala ni Ginusos. Unsay giingon sa mga pare o pastor? Atong pamalandungan na dili kung masakitan sila o masakitan mo, padala niyo ang pulong sa Diyos. Kung nagtuong mo Ginoo dire mo kay ang Mateo City 21 kung sige lang mong gatawag o Ginoo apan wala po kamo ikala. O niya ang Joshua 1:8 bantay ninyo ang inyong paggago nga dili unta inon kapidan hinon makadawat unta kamo og hingpit nga ganti. Sa 9 muna atong kuanon sa 9 bisan kinsa nga nagaunag ug di magpabilin sa pagtulunan ni Kristo. Siya wala makapanagaya sa Diyos. Siya nga nagpabilin sa pagtulunan ni Kristo. Siya nakaangkon sa amahan ug anak. Karon ang pagtulunan ng Juan 4 man. Naaday na to wala. Muna nga karon diri la bawoto kay ato lang kung namoy mga panahon karong fasting rong 15. Susihan ninyo. Kay diha ninyo masabtan o unsa ang espiritu sa kamaturan. Kay basi makaiwan mo sakita nila no. Kung dito po no sa fasting aw ang pulong nga giingon man mula sa justice nga pagdulot sa kinauyukan sa kinalabnan mo santop sa kasing-kasing muna nga ang pulong sakit yun na nga paminawan sa tao pero iya ka nga tinawag muna'y magpasalamat ka. Mo gani nang ipasangyaw ang pulong kay ang iyang mga tinawag maminaw sa pulong sa Diyos. Pero dili iya, di gina maminaw. O, dili lang ko kutog. O, mamaya ko siya. Oh, sabtan man nyo may soon. Oh, sa atong nadungog, atong sagopon. Kita tananan ni tambagan, sumala sa pulong sa Diyos. Ninuman man yung palabas nga The Ten Commandments nga naa dito ang kasaysayan usab ni Haring David. Sa bata pa siya, ikatawan sila sa mga Palestihanon, Palestine, mga taga-Palestine, ikatawan siya. Kay gamay na ka isang tao. Ayan ang kalaban. Maabot pa og 18 feet, dakong tao ang kalaban niya mao si Gulayat. Oh. Ingon pa nga si Gulayat nga tan-aw na to kanay imong Ginoo. Makaasdang ba sa ako ang kakusgan, ingon si Gulayat. Bisan pa kanay imong Ginoo ako nang dugmokon. Pero unsay giingon ni David? Oh, sadiyang nangamuyo siya, sawa pa sa ni kay sangka ni Gulayat. Inidungog to ninyo ganiha. Diyos ko, amahan ko. Ikaw ang akong bato. Kay ikaw ang naa sa tuo ko. Di ba kanang isling? Di man po na nyo pwede isuod sa bulsa. Anong puntil ba nga imong gi isling rin, naa sa imong tuo ang bato. Bala, salot, sa saplong. Yun siya niya din ang akong Ginoo nga mao si Kristo ang bato nga dili matarog o gipadayag kaniya ang kahibulungang butang pinagi sa paglabay sa mga bato gikan sa iyang tuo o nipilit din ang bato sa agtang ni Gulayat. Muna'y kahibulungang butang nagpakita sa inyo mo padayag yun ang Ginoo kun mutuman ka siyang suko labi na karong puasa natay fasting makita nimo sa duha nimo kamata ang kahibulungang bato.
naa diha ang naong ni Kristo, naapod si Kristo naglakaw-lakaw sa kabaybayunan. Taas og bisti nga puti. Tingala ka usam ni klase nga bato, wa may ordinaryong tao mohimo ani. Pero kana gituga na sa atong Ginoo diha kang Ministro Idi Bumbio. Aron ang tanang mga tao may usa diha sa usa ka patukuranan nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Muna ang plano sa Ginoo. Busa ayaw ninyo pagkyasa, puasa mga isuon. Aron mahinluan ang atong mga sala. Kay lisod na kayrong panahon na. Kinahanglan mangandam ta mga isuon. Busa sa walay paglangan, itong yatag ang suon dundon ang Antipuisto, napatay taas ng oras. So mayong buntag natong tanan. So nakasabot ba ang tanan sa mga pulong inyong dungog karon buntaga? No? Kantang mga pulong inyong dungog karon nasab magid mong agikan sa balaang kasulatan. No? So siguro nakita ni uyuan nga gasinya-sinya sa likod. Kumbaga, man siya, kanang namantay time limit no sa ato ang pagpanimba na atay time limit kay gibutan man na siya as a balaod no kung balaod yun siya. So ang nabutang sa balaod 11:45 hiling, then timbre hantod sa mahuman. So motong gipara na ko sa likod, wala lang mo kabalo, gipara na ko sa likod. Kay dilit po ko sa mga kay grabe din sa bersikulo. No? Nakita ninyo, wala siya ka Biblia. Pero katong tanan nga iyang ipanglitok dire, naato sa Biblia. Wala lang siya gabasa kay tungod sa ang mata na po, dili po kaklaro. Pero katong iyang ipanglitok tanan, bersikulo dito siya, nahisulat dito siya sa balaang kasulatan. Mula na akong nabiliban siya kay grabe memory. Tigulang naman unta, grabe memory. Lupigan man ta ni. No? Muna siya nga, muna yung mga pambato na mo diri sa Nalin chapter. No? So katong mga pulong ang atong nadungog tanan yun. So salamat nga sa din naata karon na ng Domingo aron sa pagsaulog sa pulong sa Dios. O proud po ta nga naata diri kasimba sa espiritu sa kamatuoran. Ngano man nga balik-balikon man ang espiritu sa kamatuoran. Atong balikon to ang iyang giingon ha. Kay basig nagduda mo ba nga gayaw-yaw ra man sa dia wala man dili man siguro tinuod. No? Kay nakita lagi niyo wala sa ka mag Biblia. Sa kuha bisan to nga iya hatong nalitok ato ang usbon pinaagi sa pagbasa. Okay, basahon nato. No? Gamitan ko na ito ikaduha kay siya, alanganin naman gid siya mo basta kay di kayo ko kaklaro kita alanganin man punta kung wala punta ikaduhang mata. So gamitan nato para katong iyang gilitok ganiya mapamatudan jud ninyo nga tinuod jud nga nahisulat. Ang iyang giingon ganiya sa Juan 4 to siya kung nakahinumdum mo Juan 4 to siya Juan 4:21 hangtod sa 24. Oh. Paminawan ninyo ha, o kung saan iyang gingon kaniya, mawaputong na sa Biblia. O si Jesus mingon kaniya, babae. Kumbaga, si Jesus makiistorya sa mga halos mga babae niyang istoryahan. Tuuhi ako, taliyabot na ang takna, nga kamo magasimba samahan, dili damang dinira ni ining bukira. Matod ni Jesus sa babae, babae, tuuhi ko. Oh, mga babae dong tanaw kay babae, bayang kuan ni Jesus dire. No? Babae, tuhoy ko. Mihangyo si Jesus nga patuhuan gyud siya. No? Kamo nagasimba nining bukira. Kamo nagasimba dili lamang dinira ni ng bukira ni Jerusalem. Kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi. Kumbaga, kung first time lang ta nakasulod aning ngalan ng Espiritu Santo nyawas nga mabasahan makadungog tanini murag mo andar gid nga to ang tanan-tanan na gitay pride no. So
ang atong pride dili nga ato sang ipahubos karon. Ato sang paminaw ng pulong kay kini siya igo lang po na akong gibasa. Sumala sa gilitok sa atong usa ka igsoon ganina nga tuod wala tuod siya gabasa, pero ang iyang gipangilitok diri is naisulat nanto siya tanan. No? Wala lang niya giukban og Biblia. Pero sa ato atong ukban para makaingon jud mo nga tinuod jud to ang iyang gipangingon. Okay? Atong bon kamo nagasimba sa wala ninyo hiili. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Okay? Apan ang takna taliabot matud pa niya. Ang word dire apan ang takna taliabot kama so meaning stop sa taliya. Ato sang hatagan og pasabot ning mong apan ang takna taliabot. So meaning taliabot pagsukod pagtukod sa kalibutan wa kita kadungog og ngalang espiritu sa kamatuoran. No? Bisan kami nakasulod mi dire is 2000 year 2000. Ang amo pong mga relihiyon kaniadto kita tanan naagitay mga relihiyon gikan sa pagsugod nato des kalibutan pagkatao. No? More on Catholic gyud ta dire. Pero pag ingon dire sa pulong sa Dios sa diyang nagsangyaw ang mga alagad nga nakaabot diri sa espiritu sa matuoran, apan ang takna taliabot. So meaning taliabot, it means muabotay pa siya. No? Karon miabot na gyud. No? O karon mauna. Na, lantawa. Kamong mga wala pa nakadungog kaniadto, karon sa pagsulod ninyo sa espiritu sa matuoran, inyo nang nadunggan. Nga di ay aduna di ay taliabot nga ang Ginoo ang tao diha magsimba sa giingon sa Ginoo nga iyang ipasabot apan ang takna taliabot ug karon mauna nga ang tinuod nga mga meaning mga daghan dili lang isa ra ka tawo, no? Apan ang takna taliabot ug karon mauna nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba samahan diha sa espiritu o sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita samahan nga maoy managsimba kaniya. Og atong sabton mura og sakit siya para sa ato nga kung wala pa ta nakasugod og simba, wala pa ta nakapalod diri about espiritu matuoran, apan karon nga pagkadungog nato mura og bation kita og sakit sa atong kaugalingon. Pero dili nato na angayan ikasakit kay ngano? Pulong sa Dios ang atong giisgutan ug matud pa niya sa Juan 1:1 ang pulong mao ang Dios. So kini kay Dios pulong atong tuohan. Dili tao ang nagsulat niini, kundi ang tao igo ra nagbasa o gipasabot diha kaninyo. No? So atong ipadayon ang 24 nga nagingon ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Naa siya gibutang nga obligado sa tawo nga buhaton. Kining word nga kinahanglan. No? Kinahanglan sundon sa tawo. So sugod karon sa atong pagkadungog sa maong pulong sa Dios nga naislat sa Balang Kasulatan. Ang nakapait lang kung layo ta ning simbahana, dili gyud ta totally ingon makasaksisig ta og simba. No? Apan kung maningkano ta nga ato jud siya adtuon mahimo gyud sa tawo. Tungod sa ato ang ka-high-tech sa panahon karon, aduna na tay mga sakyanan. Dili pareha kaniadto nga mga kabayo lang ilahang gipansakyan. Tungas pag mga kabukiran. Apan karon high-tech naman aduna nay mga sakyanan, no? Kung ato yung adtuon ang maong simbahan nga giingon sa Ginoo, pwede ginatong maadtuan. No? Atong ikuan sa Juan 14:26. Atong isumpay. Juan 14:26 nga nagingon, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Siya mao magatudlo kaninyo sa tanang butang
o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Muna sa mga igsoon, nga ang matagpulong nga naa din na islat sa Biblia, iya gayon nga gikasugilon kanato. Gipahinumdum kana sa matag usa kanato. Kay basig ang tao nakalimot na, no? Tuod aduna tay dili sa pagkuana ang kalibutan karon adunay sumala lang sa akong balaan aduna tay 3,000 religion. More on pa siguro na utak balo kung pila, no? Nagkalain-lain nga mga denominasyon. Apan ang nahislat sa Biblia usa ra gyud ay sumala sa atong nabasa sa Juan 4:21 hangtod sa 24. Ang 13 sa Juan 14:13 matud pa niya, ug bisan unsay inyong pangayoon pinaagi sa akong ngalan, pagabuhaton ko kini aron ang amahan pagapasidunggan diya sa anak. Muna magigsoon nga ato yung paningkamutan, no? Ilabi na sa ato ang sitwasyon karon. Nag-ingong ta nga dugay pa mo balik ang Ginoo. No. Ngano? Ang 1,000 ka tuig sa tawo, 1 ka adlaw sa Ginoo. Hinumdumi ko ninyo, year 2025 ta karon. Pila na ka adlaw sa Ginoo? Di ba wala pay tuig na siya? Pero sa tao dugay. Na. Nakabaluta karon sa mga sitwasyon karon sa atong palibot. Linog dire, linog dito, gira dire, gira dito. Kumbaga sumala sa atong unang mga magwawali, mangita ta mangandam ta sa atong kaugalingon. No? Sama na sa atong ministro dinhi. Nga ni panaw si Yokuring, kana siya ni pahulay na siya, apan ang iyang kaugalingon iya nang ipangandam ngadto sa Dios. No? So kana lang, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, hinaot nga makita-kita patapuhon sa Domingo. Tanawa, mubo lang yung mensahe. Apan gipanghimatuod sa espiritu sa kamatuoran ng iguban sa iyong alagad. Ang tanang butang, angay natong tumanon. Ngayon siya nga isa lang ipasimba din sa yuta na mao ang espiritu sa kamatuoran. Usa lang kapatukuranan. 2 Timoteo versikulo 3. Dos Timoteo 2:19. Second Timothy chapter 2 verse 19. Ingon na din magsuot. Apan ang maligon nga patukuranan sa Dios, patukuranan pundok kayang gitukod, magapabilin sa pagbarog, likon o magapabilin sa pagbarog nga nagadala ni marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang tanan nga nakaila kaniya o ang matagusa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoong Hesukristo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. So ang maligon nga patukuranan nga dinhi sa yuta nga mao ang tinuod nga ipasimba mao ni ang nagadala sa marka na timbre ug kini magapabilin sa pagbarog ug kini anaa diha nagalingkod ang true ang atong Dios, buhi nga Dios sa iyang mayaong trono na siya da galingkod. Busa dili nato sayangan ang ato ang pagdawat ni ini. Kay sumala sa kanta bisan layo. Diyan ang kanta ni ingong manggali ang kanta. Bisan layo ang tigumanan dul sa taong gipili tungod kay gitigom ang iyang mga anak. Tanawa.
Dalaygon, o dalaygon, ang Espiritu sa Dios. Oh, tanawa. Bisan layo ang atong tigumanan. Kapanalan sa iyang mga pinili o mga bag-ong tinawag. Dool kaayo ra. Ipaundang na ta. O karon sa sunod na lang ng uban nga mga ebangelista, kay medyo nagsugod ta alas 10:15 man. So, basi kasabaan ta sa Espiritu. Kay dito sa Apopong, sa dito pa ko nagsimba. Ilampas ang alas 12. Nya ang iwali, puro na pamersonal. Ang electric pan nga nasi ang kilid, ni buto, ni aso. Nakuratan ang gawali. Nagdumala na siyang ministro niya sa Apopong tungunang panahon. Busa ang atong iwali, ang balaang kasulatan. No naman mo'y nadungog na kita inyong kasing-kasing, pasalamati ang Ginoo. Kay kitang tanan na kamo, ako, giwalihan ini maong pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan o mudulot sa kitagbuan sa kalag ug espiritu sa tao. Muna kita kanunay magsunod sa iyang mando. Siya ang atong paunahon magigsuon o kita magsunod ta kaniya. Kasi siya ang atong tinuod nga magbalantay sa atong lawas ug kalag. Amen? Palakpakan na ito itong Ginoo. Ito na itong yatag sa choir ang paghalad maong awit. Sumala sa Santiago 5:13 hangtod sa 15 nga nagaingon, aduna ba kaninyo'y nagaantos? Pampuas siya. Aduna ba'y nagmalipayon? Pawitas sa sapagday. Aduna ba kaninyo'y nagmasakiton? Ipakuha niyo mga ansyano sa iglesia upang puas sila alang kaniya, nga maghaplas kaniya og lana tungod sa ngalan sa Ginoo. Ug ang pag-ampo ngay duman ang pagtuo mag-aayos ang sakiton ug siya pagabangonon sa Ginoo. Ug kun siya nakasalaman, siya pagapasayloon. Amen.
Ginoo. Akong ipasunan alang sa dako. Kinabuhi mo ka, inuwan mo
nga nagaingon, pinaagi kaniya kamosap sa pakadong ninyo sa matod na pulong, sa maayong balita mitungod sa pagluwas kaninyo. O sa nanagpanura kamo kaniya, gitembrehan kamo nga gitembre mo ang bisaan Espiritu Santo nga magpati nga sa atong panulundon. Hangtod nga makapanagyan na kita nini, alang sa pagdayeg sa iyang himaya. Amen.
ako'y pahibalo kaninyo. Ugma, gusto ta ko biyahe padulong sa Ginsan aron sa pagpangandam sa puasa, sa fasting. Napantungod lagi sa doon na pa ako'y obligasyon din. Doon na pa tayo suon nga wala pa mahimpit ang iyang pagtuog. Yung sa nasulat-sulatan, 7 days, 21 days. Mapugos ko og lakaw anay Martes sa kadlawon. Og karon ato igsuon Florencia Labrador ba na? Lido? O, ha? Labrado? Librado? Basta na ito. Giguntaw na ba mo? Busog ang inyong kalag, apan inyong lawas, medyo gutom na, ay maglakaw, kay natay akong kumbira niya, oh. Ay kaon niya. Oh. So, pasalamatan na nag-andam niya ang kapitan. Muna nga, ang akong hangyo ninyo, na kung humanaw balsan mo ang lawas ng Igsoon Provincia, kay loyalis na ng Espiritu sa maturan si brother ito, Labrado. 88 na ang edad, ya kanang namatay 85. Bago lang, akong gitugyan sa buhi pa siya ginawa pa. Yan to ang nagagiriman sa'yo sa Igsoon Inday ninyo. Isa na to, tingala ka no, nasayo kay ko din no. Ikaw binagong manilhig ba? May paabutan dahil sa balita nga ang ato Igsoon isa ni Panaw na ang nagginhawa pa. So akong giyatuan, akong gitugyan ng lawas o kalag. Ano din na siya mag-anto siya ibalutian. Ingo nila, wak man makabangon. O, ingo nila, dipandungan niya, namatay man noon. Ang ministro o ang mga alagad sa Ginoo dili makabuot. Walay kabubuton sa pagpugong sa kinabuhi sa tao. O walay pugong sa espiritu sa tao kung siya pagbalikuhaon na sa Ginoo. Sumauna mo isuon nga atong iampo ang iyang kalag aron sa pagbalik sa atong Ginoo. Tingali niya siya pagabangunon ingon nga binanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Salamat usab sa mga bisita nato. Hinapunta na sa walay kupas ninyong pasalamat diyan sa inyong paghalad sa lawas ng inyong buhi sa pagsimba sa espirituhanong pagsimba. Inaot inyong bagapabiling kamo diha sa gugma sa Ginoo. Ingon mamusad kamo nagapabiling sa gugma sa inyong mga kaigsuunan. O maingon niya na ang atong Ginoo si Kristo magapabilin usab diha kaninyo hangtod sa katapusan mo sa panahon. O mag-ampo ka mga igsuon. Magluhod ta. Kantanan sa ngalan sa mahal sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Kanimo Lord nga makagagahon sa tanan. Tapos yun ay ang pasalamatan ng mga kabuntagon sa pagtapos sa iyong panimbahan. Salamat kay Amahan, sa iyong pulong na naghahatag ka na mong pagpahinumdum sa mga butang na angay na mong pahinumduman. Angay na mong sakupon. Kaya nasayod din kami, Amahan, na iyong pulong mo ang Espiritu kinabuhi. Lord, pinapunta, Lord. Nga ang kalinaw, uban sa balaan ng Espiritu, kikuban sa mata ko sa kanamo, Lord. Hangtod pa sa among pagpamauli. Hinapunta, Lord, nga pagkaubanan mo kami, matag sa kanamo, sa among kadalanan. Sa puwanga kami, Lord, uban sa imong kapuputan ka mga manlunda. Sa paglikay niya sa kanang matang sa katalagman sa kadalanan, Lord. Mayroon man ang mga pagsulay sa among kinabuhi, Lord. Pandungi usap kami, aron dili kami may dakinas, ngatos panulay. Lord,
Salamat kay Amahan sa imong panalangin nga imong gihatag kanako. Sa hangin nga mo giginhaw. Sa mga tanong nga imong gipatubo o gihatag kini maayo ako. May kuno manusad sa mga kahoy nga nagapamunga o matangis nga bunga Lord. Tapos gyud ikaw pasalamat ni Lord. Kay kini imong gipakita o nadayag ang imong rugma sa matag usa kanamo. Lord, natagi usab o kusog o kalig-on ang among mga mag-uuma. Naunta ko kapapilin sila diha sa pagsimba sa imong ipasimba. Labi na gayon kini paghatag kanila o takos gayon. Nakalig-on sila ng mga salabutan o panimuot uban sa kalinaw o grasya nga naa nagagikan kanila. Sa ngalan ni Jesus Nazareton, sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kanta. Be, magkandila be. Oh
Kaya salamat pa igsoon sa inyong pag-view. Naot nga ana kamo sa kapiskay kabaskog sa inyong kalawasan ug padayon ang pagsimba diha sa Espiritu sa Matuoran mo itinuod nga ipasimba sa ngalan ni Hesus. Bye-bye.